Mga volunteer rescuer sa kabarangayan sa Talisay City ipa-organize ug ipa-accredit sa barangay ug sa City Disaster Team. Kini aron masiguro usab ang ilang kaluwasan. Ani ang report ni Femari Dumabo. Kini ang unod sa resolusyon nga gipalabang ni Konsehal Danny Caballero atol sa ilang sesyon sa konseho. Si Caballero kinsa mao chairman sa Committee on Disaster Resiliency ni Tug-an. Nga tungod sa sunod-sunod nga mga kalamidad nga nahitabo mugna sa kabati sa panahon, angay lang nga ma-organize ug maila kining dunay gusto mag-volunteer rescuer. Kini aron matagan usab sila og saktong training sa ingon mahilikay sila sa disgrasya. Daghan man gud ang mga volunteer sa matag lugar o matag wagid ma-identify sa ato ang disaster team nato sa atong syudad sa Talisay. Importante mo kay nga naagyoy coordination between the disaster sa matag barangay ug sa atong syudad. Usa na usab kini kapaagi pagpalig-on sa barangay disaster team uban sa mga pribadong grupo ug individual nga magtinabangay diha sa ilang lugar isip first responder kun adunay panghitabo. Nasayran nga usa sa problema sa syudad basta ting-uwan maong pagdahili sa yuta ug mga pagbaha. Kay naamagoy memorandum circular number 64 series of 2021 signed by kanhi na to Secretary Delphine Lorenzana, no. Importante kayo nga ang tanang tong mga kining mga personnel gani all chairpersons bitaw nga sa Disaster Risk Reduction Management Council nga makuan gid sila gikan sa provincial, city o municipal o atong barangay levels gyud importante kay na sila. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.